Oh, may hapon sa tanan. So dili kita magkaparehang pagtuo kay nga may tinuod ay mini. Usa na may gitukod ni Lord Jesus, therefore usa na tinuod. So kamo misupak sa gitukod ni Lord Jesus, kamo gyud ang tinuod nga mini. Felix Manalo mini man na. Charles Pacpar sa Paspan mini man na. Tanan. Ang gitukod ni Lord Jesus is Catholic Church. Pangutana lang nun, Brad. Pagpila mo pangutana, wala limit. Besa ko sa inyong comments, wala limit sa pangutana. Now, mga igsoon, ang purgatorio, teaching nga sa Christian. Pila ka tuig nga ang kalibutan ka doon sa itong gituan, 2025. Tingali ang pipila ka ninyo, amo kabalo, asagikan ang 2025. Kung mustadi lang ka, asagikan ang 2025, makita na ninyo asa ang Christian religion dyan ang tinuod. Mga igsoon, for your information, so laban sa iyo, ang 2025, edad na ni Lord Jesus. Pagtuko ni Lord Jesus sa iyang Christian religion, sa nag-edad siya 30. Namatay siya tuig 33. O gipresyong sa mga historian, kaya doon na may historian nga non-Catholics, doon na historian nga Jewish, doon na historian nga Catholic. O gipresyong na sa Christian religion nga natukod ang Christian religion sa pag-edad o dito na finally sa nag-edad na si Lord Jesus o 33, din mausap ang panahon nga siya namatay. Nagtukod, edad na 33 mag-edad ni Lord Jesus, pagtukod niya sa pagsugod niya tudlo nga mga panahon nga nagtukod siya sa iyang Christian religion. Ato masaw nun sa Lucas 3:23. Mga 30 ng panuwigon ni Jesus, pagsugod niya sa iyang buluhaton, nagtuo ang mga tao nga siya anak ni Jose, anak ni Eli. Walay mabasa sa Bible nga 33 ang edad ni Lord Jesus namatay. Pero nganong kamong mga non-Catholics, mutuuman mo nga namatay siya sa tuig 33, na wala man na sa inyo ang pagtulunan nga ang dili mabasa, dili tuhan. Pagtalo sinadaan. So alam ninyo, si Lord Jesus until na buhi pa. Kay wala na sulat sa Bible. Bisag unsa tuig nga namatay, o wala siya mamatay sa tuig 33, kay wala man na mga sulat sa Bible, only in the history. Pero dili mo itong history. Kaya ang inyong story, mukha ba siya butbot history na. Now, si Lord Jesus, nagtukod siya sa tuig na girecord sa mga kasaysayan nga 30 to 33, o gipresyo mga 33. So ang Christian religion nga gitukod ni Lord Jesus, ato basaw ng San Mateo 16:18. Nga nagtukod siya Christian religion. Pila lang mong pangutana, ilang mong kadlong pangutana, pero sorry lang John, masakitan ko mo, okay, mo ingon man yung kog mini ng mga pastor, mini ng ministro. San Mateo 16:18. Usang sultian ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ng matutukuron ko mga ko iglesia. Kinat sila ang iglesia. Sa English church, that is why I will build my church. So si Lord Jesus, gipresyong nga nagtukod tuig 33. Namatay siya tuig 33. Unya ang edad karon 2025 man. So 2025 minus 33 equals 1992. So kung ang edad sa kalibutan, sa Christian religion, 1992. Felix Manalo, 100 years pa kapit. So nato pag-ingon nga man tinuod. Tungod ba lang kay may gamit og ngalan Iglesia ni Cristo? Ayaw gyud mo palipat ng leksyon. Kaya na sa Bible na naay mo gamit sa ngalan sa Ginoo aron magpasalaag. San Mateo 24:4 ngadto sa 5. Si Jesus mitubag, magbantay kamo gayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kaysa ako ngalan daghang tawo amo ani nga mag-ingon, ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. O nay daghan yung nalimbungan. Asa sila manglimbong sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus. Kaya ang tanan nila membro gikan tanan sa Katoliko. Remember kung wala ang simbang Katoliko, walay baptist, walay iglesia, walay sabadista, walay Foursquare, walay Mormons, kahit tanan mo gikan sa Katoliko, diha mo nanguang membro. Ang buot pasabot, ang mga pastor dawat limpyo. Ang mga pari gipamatay dito sa nasa nasura, ang mga pastor sa Katoliko nakuha. Dawat limpyo. Nanguang hinungdan yung mga pastor kuya. Saway lang. Now, purgatorio, ako nagbitan. Mga iso na lang kasulatan, dili lang litra por litra. Kayo daghan pa ang wala masulat, ikumpara sa nasulat. O na mga igsoon, ako i-share ninyo. Huktan niyo basa ang Bible, kaya ako gihurot ko nagbasa. Kaya na-challenge ko, ano ba ang simbang Katoliko nga akong ipasakupan, giatakpan. Gihurot ko nagbasa. May palit pa ko ang computer o mga libro, ano ko makasearch sa dagan sa kalibutan. Kaya 2025 ko man taron, nagtuon ko sugod 1994. Nga akong gihuna-una, 1993 pataas, asa man ang Christian religion. 1993 back to 01, asa man ang Christian religion. O na akong gitunan, nga plus gurot ako basa, kamo, basa lang pinakagutlo mo atang sa Katoliko. May pinangamatay lang mo sulat may pamo. Sorry, kaysa mo atak sa Katoliko. Now, kaysa mo atak ko sinuod. Okay, so sorry. Di, wala ko mag-ingon nga, mantag mamatay mo. Ingon lang ko, may pinangamatay na lang ta. Kaysa mudako ka, nga ang imong naibawan kulang pa sa kamaturan. Now, daghan pa ang wala masulat sa Bible. Mo na ato hinumduman mga igsoon. Ang tanang gibuhat ni Lord Jesus wala masulat.
o kinsa may nasayod sa wala masulat ang iyang gitukod nga simbahan. Mao nang kamo kay mini man inyong pondo, wa mo'y nahibaw-an sa wala masulat. Alangan, masayo dahil mo sa wala masulat, na dili man mo mao ang gitukod sa Ginoo. Nabagay wala masulat. San Juan 21:25. San Juan 21:25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus, o kon gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili kayo paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Hindi mo nabasaw sa mga pastor. Kunya kamo pila na ka bersikulo ang inyong nabasa sa Biblia, how daw kayo mo correct sa Katoliko? Ay pay naglinog na lang ta, unya nangamatay tatanan kaysa madagkog ta, nya wa tayo nungdan. Okay, now. Okay. Napa? Ang malaga sulatan according ni Lord Jesus na may tagiyan ni ini, mingon jud siya na ang Biblia basaha og sabta. Ato basahon ang San Lucas 10:25-26. Unya minul ang usa ka magtutudlo sa balaod o bisulay pagbitik kang Hesus, nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhi dayon? So nangutana siya alam sa iyang kaluwasan. Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot. O tasabot ang ibang pagtulunan sino basaha og sabta, ayaw sabta litra por litra, kay kung mo na imong panghuna-una muhawa gikas ka matuoran. Now si San Pablo nga nagkabaluan ng giingon ni Lord Jesus, unsa may iyang gisulti? Ato basahon ng buhat 15:27. Unang ayaw mo patuon ng mga pastor, I'm sorry, ayaw mo patuon ng pastor kay mini na ang mga magtutudlo, mga ministro mini na, so ayaw mo patuon. Tuon mo inyo. Tuon mo inyo. Di kay mo diretso lang mo saludo ng pastor. Nga hawd kay mo ingupres na Lord, haleluya. Ha, ya ang pagtuo ana di ay kwenta. Now, unsay giingon din 15:27. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mo say-say sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Isay-say pa. Ngano man kay dunay lisod sabton sa ilang gipangsulat. Amo nga wa mo magtuon. Kami gipa-eskwela pa mi. Pa-eskwela mi theology nya. Unang ako ni baro ko din kay mingon man ang mapari sa seminaryo, tabang mo sa simbahan na, kala inyo nakatunan gamitan ninyo na. Unang ako mo tabang jud ko. Now, dire sa 2 Pedro, unsa may giingon? 1 Pedro 3:16, brother. Giingon din unsa may giingon din sorry. 2:16. Kalimot ko tayo 2 Pedro 3:16 di ay. Unsa giingon? Dara. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat nga gituis sa mga walay alama. Kinsa nang walay alama kana mi kontra sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus. Di lang nato na pinpoint bisag klarong mini. Kay ato lang gyapon respeto. Ayaw na bro, lisod na bro. Kay ako usa ko anang pitok-pitok kay sige nagbasa alas 12 na matulog, manang labin daw ta ko mata. Kining mga tawhana, ang kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat nga gituis sa mga walay alamag og sa mga og sa mga matuotoon sama sa ilang gimo sa ubang bahay sa kasulatan og sa ingon ini nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Ay son ang balaga sulatan tinaw sa log sabton. Now, kano ang Christian religion nagtudlo man sa purgatorio nga wala man na giklaro gyud unsa nang lugara bisan sa Hebrew Bible. Paminaw. Pero gipahayag sa Biblia nga dunay bilangguan sa kalag. May soon, pag-ingog bilangguan sa kalag, proseso na nga malimpyo pa ang iyang sala aron siya makatabok sa kingharian sa Dios. Sama sa kalibutan. Giingon ni bro ganiya, parehas ang tao makasala, pero dili parehas kadako ang sala. Hinungdan nga dunay silot nga gamay, dunay silot nga dako. Kung ang tao mangawat og usa ka sakong bugas, pila yang preso, nga 6 months or 1 year. Pero magpatay kang tao, pila imuhang unsay imong preso, dako. Pero doble na ang imong gipatay, life sentence ka, way kagawasan, nagulagway na ng impierno. Ang gamay ra og sala nga na preso, nagulagway na ng purgatorio. Ang walay sala, dili kadakon sa pulis, nagulagway na sa langit nga gawaslon ka. Mao na mga ison. Now, naabagyoy gisgutan sa walang kasulatan nga dunay gibilanggo nga mga kalag nga giwalihan ni Lord Jesus unya iyang gidala sa langit. Ato sa nang 1 Pedro 3:18-19. Ano mga igsoon, di kay saludo na dayon mo na yung mga ministro, yung mga mini di ay, pastor mini di ay. Inyo lang 10% ang giapas, sorry ha. O sa gingon din Ang inyo ilablasyon, yung patay, pagulo yun. Aw kami may tinuod sa milabot ninyo mangubram yan ang tinuod kami kang humingi lang inyo. Okay. Ono Pedro 3:18-19. Okay. I'm sorry.
Pedro 18-19. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay sa ingon nga tao. So dinhi klaro na pod nga Dios siya. Remember, gipatay sa ingon nga tao. Apan gibanhaw siya ingon nga espiritu. Og sa iyang espirituanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Ang langit dili na bilangguan. Ang impierno di na bilangguan kay total damnation na sila. So ang bilangguan nga gisgutan din giklaro sa Christian religion nga maone ang lugar linisanan. Sa kinat sila purgatorio. Iyang giklaro. So kinsa man musupak na minay man ang inyong pundok? Nakasabot na mo? Giklaro. Pagkatindot kayo aning pagtulunan na. Kung mamatay ka nga nangawat lang kag sakong bugas, nyawa ka kabangayog pasaylo, dili kay tambog sa impierno. Ano man gamay ra magkasala. Dili pug ka panditsog sulod sa langit. Ano man naamang kay sala. Ano man? Kay ang makasulod sa langit adto ra yung limpyo. Ako basahon ha. Ipadayag 21-27. Apan walay bisan unsa nga hugaw mas kasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudlod sa syudad mao lamang ang mga tao kansa ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. So wala bisan unsang hugaw dito. So tungod kay mao na ang gingharian sa Dios, limpyuan sa Dios ang mga kalat na dunay sala sa diyang namatay sila. Mao na ang teaching sa Christian religion. Pero tungod kay ang yawa niya sa kalibutan, munang mitintal po siya ang mga tao, aron mo atake ng pagtulunan na, aron ang tanang tao maimpierno. Naabag yun sa kalibutan ng yawa. Ang yawa, kung mutanaw ta sa una, kung balikan na ito ang Old Testament, ang yawa misulod sa bitin. Pero sukad, atong panahon na, wala na mo balik ang yawa sa bitin. Nanas tao! Ano man? Dagan mga Katoliko nga palahubog. Isugba man ang bitin, kung hadlok ang yawa, basig mapil sa isugba. Miabot ang time nga ang yawa misulod sa baboy. Wa na po mubalik ang yawa sa baboy, kaya mga Katoliko basta mag-birthday, bisag way kwarta, litsonon mang baboy. Kung hadlok ang baboy, basta basig mapil ang litson. Ang question, asa naman doon ang yawa? Yes, mga tao lagi! May balik ang yawa sa tao. Nga naman, misulod dahil siya sa tao sa una. Ito sa ng San Mateo 8:27. Nga ang yawa misulod na sa tao sa una. Oh. Pero tungod kay kung sa baboy siya musulod, wala siya mubalik. Maapel siya litson. Adlo ko din ng yawa litsono no. Simple ka ng yawa. Ato sa ng San Mateo 8. Yan na. Kanta nga to 31. Litson na to. Aki atong sugdon sa 29, umisinggit sila anak sa Dios unsa may imong tuyo kanamo, miani ka ba ron pagsakit kanamo bisag dili papanahon. Dili layo dito may usa ka panon sa mga baboy ug nananipsip. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus, kung nabugon mo kami, pasudla kami ninang panon sa mga baboy. Ala panulod kamo, mingon si Hesus. Ug nangadto sila ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibok panon mihag kuros padulog sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ug nangalumos so kada to ang yawa wa na mobalik sa baboy. Kay dangkan naman lapaon man sa Katoliko inigpista ang baboy basig mapel siya lapa. Asa ron ang yawa? Ni balik sa tao. Kanuman? Kay bisag unsa ka palahubog sa tao, di Katoliko di gid na si mokaog tao. Munang safety ang yawa kung mobalik siya sa tao. Ang question, asa naman ron ang yawa kung tao kay na man siya sa tao? Sorry. Ang yawa mga igsoon naa sa mga tao nga mi-attack sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus. Mi-attack man do sa gitukod ni Lord Jesus naa sa inyoha ang yawa. Ay sa unya ra bla kay ako sa nitiwason. So ang yawa naron sa mga pastor. Ang yawa naa sa ministro. Kay mi-attack sila sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus nga mao ang simbahan Katoliko. Kay mao man gina ang gitukod ni Lord Jesus. Wala pag yung bisag abogadong iglesia, pastor sa Batista nga mi barong nga among simbahan ang gitukod ni Lord Jesus. Dili gina sila mo barong. Kadaghan ako gikasugat og pastor nga mga banggitan. Pangingon na ganing foundation. Yes, i-prove nako nga Catholic Church mao ang gitukod ni Lord Jesus. I-prove po nimo nga ang iglesia ni Cristo mao ang gitukod ni Lord Jesus dito sa Jerusalem. At trust ng ministro. Sa kaya pagbuot husol. Kay dili sila kabarong, iko na sila mangangkon. 5 minutes. Okay, now, si Lord Jesus, 5 minutos na lang, then punta na. Now, si Lord Jesus nagtukod ng simbahan. Gikan sa Jerusalem, padulong sa tibok kalibutan. Pero ang ilaha, ang uban, gikan sa Manila, padulong sa Jerusalem, gisugat. Murag misil. Ang Sabanista, gikan sa Amerika, padulong Jerusalem, gisugat. Murag misil mo.
Pentecostal gikan sa Amerika padung Jerusalem gisugat. Pero asa gikan ang gitukod ni Lord Jesus? Gikan Jerusalem. Ato basahan ng San Mateo 24:47. Mi antog Roma. Atong apilo na ha, mi antog Roma. Jerusalem, mi antog Roma. Ebidensya nga wa ka munot og basa sa Bible. Giunot pa nimo di na ka mo question ani. Now, gikan ba sa Jerusalem? San Mateo sa Lucas 24:47. Og nga sayang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol sa pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nason sugod sa Jerusalem. Og ang Ginoo mo ay nagbuot ni San Pablo og mga apostoles nga moabot sila sa Roma. Buhat 11:22. Moabot sila sa Roma. Usa miabot sa Pilipinas. Miabot sa Amerika 1450. Miabot sa China 700. Kung ako nga mali, talaga inyo ha padungin on dito. Baliktad. Sige ngon din eh. Di lang punta na pulunga bro. Okay Ayaw. sa inyo, okay naman sa inyo. Ayaw. Wa man ko na mga busang baagod. Ayaw. Nakuha mo ni father ninyo. 22. Nanda na siya. Makita. 11. Anoy be 22. Nakuha ninyo. Okay, last verse ni bro. Naman magtudo ang pare ana. 22. Ingon din eh. Sa tao lang na. 11:22 sa din. Di ba kasuon siya? Ingon din eh. Buwan ay 23:11. Tao na niya. Buwan 23:11. Nalibusal ang istorya mo. Sige ingon din eh. Pakalagyaw nga. Yan Okay. ang sayo ng Gikan Jerusalem, ang Ginoo mo nagbuot sa Roma, o niya miabot sa Pilipinas. Ato basahon. Ay, iapil na lang nako nang miabot sa Espanya, bro. Iapil na lang na ha. Okay, 11. Yan ang pagkagabi ang Ginoo mitunga tupas kang Pablo mingon. Ayaw kadlok ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi kausap kanako dito sa Roma. O gikan sa Roma miabot pud sila sa Espanya. Okay, last na ni nga verse. Last na ni nga verse ha. Miabot pud sila sa Espanya. I'm sorry gyud ninyo kung ingugugog mini kay usa ka mo gikanon. 15:24. relax na ka ha. Aglaw ako nga mahimo ko na kini karon. Wapit ako diyan sa akong pagpaingon sa Espanya. Kung man ako malipay sa pagpakiguban kaninyo sa kandiyo, tabagi ako pag dito. Okay kan sa Espanya, miabot sila sa Pilipinas 15-21 March 16. Mao na ang dagat sa Simba. Tala. Okay. Minute, take of minute, Maura. Okay. Salamat. Oh, sige. Dito ang atong palisiya. Yung makalimot ha. Bro, ya tubang og asa mo tanan bro. Kaya makita sa Ikaw lang bro. Ya tubang bro. Ayaw mo kalimot nga tulo lang yun ka pangutana. Ano na siya? Ano ba ana? Direktor. Ano lang. Direktor, duha mo. kanila iliswa bro. Kani. yan. Tama. Sige. Kabalo ni driver man. Sige. Tulo lang ka pangutana. Okay. Pero kanang Tubang mo kay tulo. mo na pod. Ha? Tubang mo. Kanang tulo ba di na matuman kay doon ay mga paluha pangutana ang isa ka pangutana. Depende sa inyo. Ano dito? Sige. So, badlungon sa moderator kung malabian ang kalagan pangutana. Babadlong mo. Okay. Una pa kay sa tong speaker. Ay, pwede mo tanong sa pundok ni mo brad? Kustan. Why problema kay sige man ni ato Tugan kay basig siligan Oo, dahil nang imuha. Ah, pangutana. Ako pangutana kay nag-ingon man ka. Nagisgot kag purgatorio. Yes. Okay. Nahibalo ba ka kay nagtuon man jud ka sa mga libro dapat jud kay gadget nga naga-search ka no? Kay balo ba ka kano sa kinsa nga pope ang originated sa purgatory? So ang word purgatorio dili na ako minumduman kinsa nga po pero gisog gitudlo na mga 200 AD. Sure ka? Okay. Kung wa ko kalimot, Tanawa. 200 AD. Okay. Okay. Wa ka kahatag sa insaktong tuig o kinsa nga pop. Yes. Ako nahibalo ko. Amayo, very good. Ayaw. Kano sa tuig? Pero kung saan tuiga? Okay, paminaw. Wala ko lang mayo. Ayaw ang gilig. Wa ko mag-memorize. Ako nang nabasa doon, wala na ko gi-memorize kinsa nga po pang official na declare. Finish ha? Laroon na niya. Finish. Okay. Ako nahibalo. Ang iyang gisaysay. Wa na magsugod sa early church.
Ang isa-isa niya dito na ang pangutana. Karon ba ang purgatory? Di, bisag asa, gusto nila. Sige ka sa. Sige, open niya. Wala ba dapat? I-search Ito, adi kay Juan man. premise ako. I-search mo sa Brad para usa Di, ka. sundin na lang may unsa tuig ka, Brad. Ay, di ka po na. Pag naa kay ba-search, atoy compare sa akong naadring na research. Ako tuhan na rin mo, unsa tuig ka, gitulos. O kinsa nga? Kinsa nga kabalo ka O, kinsa kinsa nga nga Pope? Pope? Awa, Si sa kabalo. Pope Gregory first. Kano sa nagtuig? Kano sa? Kano sa nagtuig? 14 pa. 1914. 18. 1914? 14, 28 ba? 1,000. tama. Yeah. Official. Mo na siya diha nagsugod dili na sa early church. Dugay na kayo na. Okay. So, Oo. problem kay Muna nga. Masaya na ang Okay. Salamat. Research na. Research ha. Oh, karon. Pinakabalo wag ko. Okay. Sige. Wanang claim ninyo, sa akong nakita di mo. Okay, pangutana. Asa ha? Ikadahong pangutana. Ako sa tinaw na. Tubag. Okay. Ako sa tinaw na. Ang Una magpapangutana. ang simbahan maunay nagngalan sa mga lugar nga gisgutan o mga pagtulunan nga gisgutan sa Bible. Na may gisgutan din sa ni San Pedro, sa 1 Pedro 3:18-19 nga bilangguan sa Kalago Espiritu, ang mga sumusunod na nga mga Santo Papa ang may patinaw nga kanang lugara mao na ang atong gitawag og purgatorio. Mao na ang giklaro. Dili kay bago nga pagtulunan, unahin lang ginganlan sama ng bata ba nga gianak. Pagpanganak sa bata sa pagbuntis wala pa inganan. Pagawas dito lang gingan. Okay. Ano, ako inom sa kay from kondisyon. Para siguro Lain na sa pangutana. Lain na po. Katulungan ko ba di mangita na pataglain nga pangutana aron na Ang pagbabaga. kabot lagi. Tubag ko niya. Okay. Nga irle pa na siya. Dito lang gingan lang. Tanawa. Sa panahon na. Kamot pa, kamot. Ang ikadahong pangutana. Kay daw may dagang pangutana no. Okay. Ikadahong pangutana, kining Mateo 16, 18 kanunay gin yun gigamit. Dinha ba? Tinuod. Ang akong pangutana dire, naabay na mention Romano Katoliko dire? Wala. Yes. O bang, sa pagsugod lagi, wala hinganlin. Sa Ako simbahan na mo isa ang pangutana. Ang ako pangutana murag kategorikal ba? Okay. Wala. So, wala hinganlin. Hindi Lord Jesus ang iyang gitukod. Wala. Masaw na. Wala na. Ayaw sa, masaw sa. Pamila sa koy, koy. Pamila sa koy. Kaya mong pangutana. Kaya mong pangutana kategorikal. Mutubag siya pagkahuman. Muhatag siya og explanation. Explain. Nakuntaan na siya, mabasa ba rin ang ngalan? Pero manguntaan na magkangawa man na hinganlin ni Lord Jesus. Ako masaw. Wala man na hinganlin ni Lord Jesus. Ganun manguntaan na magkababasa ba niya? Hinganlan ba? Ang tubag wala. San Mateo 16:18. Usa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ning bato tukuron ko ang akong iglesia. So kung ikaw nakabasa ka hindi na ka mangutan na mabasa ba dire kay wa man hinganlin ni Lord Jesus mismo. Claim man. Ipaklip pa to na imong isa. Claim man na nimo. Claim man ninyo na. So, kini iglesia din gitinaw na ni sa mga Christian na atong tuig 107 nga Catholic Church ni. Unsa tuig ka? Tuig 107. Okay. Okay, katulo. Ikadahong pangutana. Pero century pa gikan no? Second century kaya 107 nabilog naman na sa second century. Okay. Ako sa verse nga pagbabasahon. Yes, basa-basa. Okay. Salamat sa atong moderator nga. May ganahan nga moderator. May ganahan. Dalawa, unya nadungog ko gikan sa langit. Sa nga verse. Eric ko nga sa dapat nanggawas ang mga nanggawas di kas Katoliko. Katoliko man ang unang Unang sa direct. lagi nga verse. 18:4 sa Revelation. Gipagawason ha, pagawason. So kung asa may gikan, nagipagawas lang ni. Okay. Unya nadungog gikan sa langit. Sagog unya nadungog gikan sa langit, ang tiyog nga nagingon, gumawa kamo gikan sa mga tao ko. Aron dili kamo makaapil sa iyang kasaypanan, aron dili kamo makaambit sa iyahang mga hampak. Okay. Ako pa Unsa nga verse? Unsa nga 18:4. Basa. Sunda lang dia, sunda. Pagawason na. Ang katawhan. Okay. Sorry brother. Asa baga? Ang tubag. Wa pa ko kapangutana. Kasi patana. Pagani ko kapangutana imo na tubagon. Wa man kabalo ko sa akong pangutana. Karon. Sa 1521 Okay. nga sa niyani si Magellan mo'y nag-introduce sa Kristyanismo.
mutuo ba ka nga ang tibok kalibutan katoliko ang tao? Kung nituo ka nga puro katoliko ang naa dire, wa may lain reliyon. Wa may lain reliyon dire ang niabot sa 15 dire kay wa pa may mga wa di mga sa 1521 wa pa yung mga reliyon. Katoliko pa lang na. Okay. Nanay Muslim oy. Nanay Muslim na. Isa. Kasi makubusog ka sa katoliko. Jim, nanay Muslim na. Nanay Islam, nanay Muslim. Wala ko pangutana. Kaya pagawasan man ang maka-appeal sa hampak. Tama ba ang pagawasan mo gikan sa katoliko? Tama o sayop? Sayop. Yan ang explanation. Sige. That is why, kung magbasa tag Bible, make sure nga nakuha nimo ang context. If you read the Bible, make sure na nasabtan ng context. Nagbasa ka sa Revelation 13:14, yung i-apply mo sa Christian religion na nailan sa pagtawag Catholic Church. Inconsistent. Now, pero before that, mingon siya nga ang tanang tao Katoliko. Nanay Muslim na. Ang Christian religion may kailap sa tibok kalibutan o Katoliko. Pero dili tanang tao Christian or Catholic. Kaya daghan mang Buddhist na Islam, ayuha po analyze mo pangutana sa niya. Now ha, sorry. Now, ito important. I said, basahan ang context, ang masabtan nimo ang point sa decision na nagingon. Unsay hiding ang pagkapukan sa Babylonia. So ang 4, pag-auson sila sa Babylonia. Babylonia man Roma, ang or Caldea mismo. Ang Babylonia! Sa karong panahon. Irak! Sa karong panahon. Irak na, Irak. So ako mo comment sa kunya kaya sa siya. Ay, so ang Roma, yung lagway ng Babylonia, tungod kay before na na-Christianize, maglulutos na. Pero wala magpasabot na ang Roma, mao na ang nasod Babylonia. Gihulagway lang na sa mga magsusulat, sama ni Saint John. Kaya kung dili niya gamitan o Babylonia, tirahon man siya dayon ni Constantine. Mao nga gigamitan niya ang code name nga Babylonia ang Roma, aron dili ma-detect nga si Constantine, Cyrus ang iyang gi-attack. Dili siya ma-detect. So ang Babylonia baylan mao na ang Iraq. Tuon kitang istorya, read the story. Makanto po. Ato ng Irak. Dari Irak. Sorry kayo. Sa iwa di ko Lord. Si Mother as pastor. Okay, napay mo tala. Okay, sa punta na. Pwede mo tala sa minute. Asa ka na bilong lang? Iglesia Manalo. Iglesia ni Manalo. Iglesia nga pun ay pundok Iglesia ni Cristo. ang giingon mo pikit. Oh, yes. Sa tinuod na sa Manalo naman na. Ay hari karon. Sige, punta na. Unang natabal ko dinero. Okay. Ang imong istorya ganiha nga kamo kino ang tinuod. Yes. Oh, langan kamong gikan man ng Katoliko. Tama. Punta na. Asang bersikulo sa Biblia nga ang Iglesia Katolika mao tinuod. Asang bersikulo? Magbalik na wala. Ang Biblia basahon og sakton. Ang question karon, kailan pa sa kalibutan ang Christian or Katoliko ba ang Christian mo na itong basahon? Unya ato yan kaya mga languages nga gigamit sa unang panahon, why gitawag og Katolik? Atong gamiton. Ano ka puta na Based on the updog. Ako puta na, bubuka ako puta na. Bubuka gusto. Asang bersikulo sa Biblia nga ang Iglesia Katolika matuloy mo ganihang mao'y tinuod. Ang tumbas lagi, atong basahon, na ang Christian religion kailap sa kalibutan or Katoliko. Di ayaw nang imuha mo ipapangita sa Bible. Imuha mo lang mapulong, di na makita dili. Di magani makita tanan ng Lord Jesus, kana pang imo. Agi ang mapulong ipakita. May nabasa. Lipat-lipat lagi ka Manalo. Ilog ka pa natin. Manana makasira si Manalo dila. Kana Nabasa man Manalo dila. Wali na, di na kayo. This is my time ha, to answer. Kanali mo mga pulong, di na makita dire. Kaya ang kang Lord Jesus magani wa masulat tanan. Samo tanan imo mga pulong. Now, Katoliko ba ang gituko ni Lord Jesus? Atong basahon ang Roma 1:7-8. Sige daw. Kay giklaim yan na sa mga Christian na Christian religion is Catholic. Pero naabagi na sa Bible, masabtan ba? Atong basahon ang Roma 1:7-8.
may nalang makonsensya niya itong mga igsoon. Pero basig mayo pang sipgan, sila konsensya. Roma 1:7. Busa gisulatan ko kamong tanan diya sa Roma nga gikugma o gitawag sa Dios. Grabe, no? Sa Roma gikugma o gitawag sa Dios. Aron mahimong iyang katawan. Grabe, no? Aron mahimong iyang katawan, yang supakon ta. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahanog sa Ginoong Kristo. 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako kaninyo. Nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Kristo. Alang kaninyong tanan, taga Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyo. So, ang Kristo wala mo kumutan. Ang iyang mga kulang ang dating mga sa religion masanglaw sa tibok kalibutan. Mao nga gitawag ang Christian o Catholic. Kay Catholic meaning universal. That's the great word Catholic. Wala tayo may mo ni Mabla. Another question. Kaya another question, kinsa may mga tanong ba? Tanong. Ay, so is there. Lima po na isang question ni Juan. Sige, pagbutan. Ang tinuod Wala tayo may mga tutuig sorry. Ang po na lang nato kasi. Okay ba? Dili ko pare bro. Simple na ko. The minister po. Simple bitches ka bro. Pirmi na una bro. Juwan. Tana, tana bro. Imuha. Pangutana ka mga. Kalibutan. Ano paggawa? Manalo. Ang Babylonia pinakadautan sa tanang dautan. Naa didto ang pagka mga way batasan, inahan og anak magunay, amahan og anak magunay, tanan way limit mo ng Babylonia, mo ng pinakadautan. Gusto ang Ginoo nga naa sa ang mga Ginoo nga naa sa Babylonia, iyang pagawson dito kay dautan kayo ng nasura. Sa chapter 18 na, even sa whole book of Revelation, grabe pa sa another question. Kahit paggawason, asa man siya patulong. Okay. Pagawason sila sa Babylonia o pabalikon sa nasod sa Israel. Aron malikay sila sa pagpakasala. Sabay po na bro. Tayo. Yes. Unsa man ina katawhan ang pabalikon sa Israel. Ang mga Judaism, ang mga miyembro sa Judaism religion nga gitawag og Judio, at the same time nationality nga Israelites nga naa sa mo na silang gitawag bro mga dispersed Jews. Pag-ingon lang yung dispersed sa Binisaya mga nagkatugya nga Judio, tungod sa pagmaglutos. Pagawa sila sa Babylonia, aron dili sila maduhigan sa pagkadautan sa Babylonia. Ano na bro, Judaism religion. Okay. Sa tuloy mo na. Mananang ano pa ulit jiwa sa PK na. Napay po tala? Dagan sa dapat. Dapat. Napa. Ya. Wa pa gani kung katag ko gamay inspiration sa iglesia kaniya nga si Felix Manalo, Katoliko na sa una nagtukod og pondok iyang ginagag iglesia ni Cristo. Sa Kristan man na si Felix Manalo, devoted Catholic ang ginikanan ana. Lipat-lipat na ilabran kay sa una K. Ay NK, hindi mo C. Oh. Incomplete. Lipat-lipat. Incomplete. Sa una ay NK karon ay NC incomplete. Ay, hindi. Second point. Sa pondok ka bro. Nagpondok ka bro. Sa manong panigi. Second point. Muna tawag ni Argentino. So wala na kay wala na kay pondok ipaskupan. Pastilan. Manalo, sabon. Depende halo. Hindi kayo lugar sila. Sabon niya, papa. Iyang balhin. Sa Google. Okay, pa mo. Sa libro na bro. Katore. Felix Manalo, sagon mo. Ayan siya, bro. Ato pa binaw nito yung kay independent gani, may nalang babalik ni sa grupo. Sulok na ito ba din? Sige. Imuninggi ang kun kanang katawan dire. Ah. Kakanya purgatory. Yes, ang simbahan naglalan na ng purgatorio. Huwag makabuot na sa simbahan. Ang simbahan ay yung purgatory. Yes. Kani siya. Karon, Hindi mo to, ayaw mo to.
unsa man natukod ito mo kayo Katoliko. Natukod ang Christian religion Hare Krishna. tuig 30 ngadto 33. Gitawag og Katoliko tuig 107. So, Patala. nganong mingon kaman ka nato si 107 Sasya. 107 Ang Christian religion gito wala hinganli ha pagtukod gitukod tuig 30 ngadto 33. Gitawag sa mga Christian o Katoliko tuig 105. Patala. so na mo na paggawa sa purgatory. Naana, pero tungod kay ang mga Christian, hindi ha? Naana ang mga pagtulunan, pero since ang mga Christian, giluto sila, wala pa sila kaplastar o kung sa'y ngalan aning istimba o aning pagtulunan. Kay gilutos man sila sulod sa 300 katuig, panitan na buhi, lungko ang ulo, bunal-bunalan, mo na ang kinabuhi sa mga Kristiyanos. So, tuig 107, dili na maoy pagtudlo, naana, pero ang pagngalan, maoy wala pa. Pagka na. Sa panahon ni Noah na anang Katolik Panahon eh. Noah Ano nga, Old Testament, manaan. Ang Christian religion, yung Testament. mo kani ay gingon man diri kami na mo gingon man diri Old Testament dito sa ilalong sa yuta sa panahon ni Noah kato mga nabilang ko sa panahon Sa 20. kami na panahon ni Noah buot rabot nga wala pa yung reliyong Katoliko sa panahon ni Noah. So akong basahon, akong karong basa bro na. Karon ako nagbasa kay murag magic man ang imo. Ato basahon na. Sa mga koneksyon ni Noe anang iyang gibingon sa 1 Pedro, ana ha? Unsay gi pasabot ni San Pedro? Ato basahon, no klaro. 18 sugdo na to ha, kay si Kristo mismo namatay sa makao sa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios gipatay sa ingon nga tao apan gibanaw ingon nga espiritu og sa yang espiritu anong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo sa 20 kani imo nang gigamit mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diya nga sinuwi naghimo sa arka. So ang mga giwalihan ni Lord Jesus sa iyahang pagkabanhaw, sa iyang pagkamatay, mao ang mga kalag sa mga tao sugod sa panahon ni Noe. Pero sabot nga naa na Kristiyano. Ayo ha pagbasa sa Bible. Kaluyan ang tas Ginoo. Sa panahon ni Noah. Panalangin mo na, blessing mo. Kanang tundo mo, bawal ko blessing mo. Wala Christian. Wala siya kaltabot sa iyang ibasa eh. Wala lagi. Ipadayag lang na. Isulti. Kantong Hilingon nga. Sa manit. Ipadayag lang na. ang ipasabot niya, ang kantong yato ni Lord Jesus nga mga kalang nga bilanggo, mao to ang mga tao panahon ni Noe hangtod sa iyang pagkamatay o pagkamatay. Naghula sila. Dili kailangan na Kristiyano to. Ipay-palo lagi pero dili. Dili lagi babasa word for word, pero gihingan na sa Christian o purgatorio, kay gipahayag niya nga bilangguan sa kalag. Ang purgatorio bilangguan mga dinasanan. Ano yung purgatory? Dapat ay higayon nga. Malaki. Malangit. Yes, 100%. Basa. Pimis. Premise, sige. Teksto. Teksto. Bro. Respetuhin po ng pulong si Ginoo. Badlis eh. Grabe pa lang badlis. Ako ang Bible, wag yun binadlisan sa ako. Pulong ko ni si Ginoo eh. Basa. Kurisan. Anong mo ingon ka man? On Cybers bro. Eh bro, 9. Noibe. Ay sa, bisa. Bulat lang nga 9. Anong mo ingon ka man? Nga, ang nasa purgatorio, namatay na to, di ba? Yes. Maluwat. Unsa may gingon sa bulatan? May city ba? Bro. Noibe Batisite, Hukman. Kamatay, Hukman. Di ha. Og maingon niya ang tao kinabutan
kamamatay sa makausa. Hukman pala. Tapos nakutom dahil. Ya, sa Hukman, ato yung masabot niya. Hukman pa gani. Ang nasa purgatorio na hukman na na. Pero ang iyang hukom, dili total damnation o imperno, dili pod kinabuhing dayon o langit. Gihukman siya nga diha sa ka kay aron mahugasan ka sa imong sala. Judgment gihapon na. Basahan mo no Aso atong basahon. Nga dunay mga kalag nga iampo aron makasulod sa langit. Atong basahon. Ikaw basa. Lagi. 1:5-16-17. Punta lagi basa, sige nagpamadli sa imong Biblia hugaw kay tanawon. Okay. 1:5-16-17 ako basa. Hugaw-hugawan. Kung basaon na. Tulong sa Diyos kay hugaw-hugawan. Paminawan sa niya kung basaon, di kumpira na. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Remember ha, ang tanang tao mamatay. Pero giingon din sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. So ako ko nang isunod og basa nga ang impierno ikaduhang kamatayon. Pero ako sa nang gi-explain ako una aron di mo maglibot na. Kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Og hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong tao. Buhi pa ha, pero giingong hatagan og kinabuhi. Kaya ano dili ang gipasabot dili siya ma-impierno o malangit siya. Og hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni atong nakahimog sala nga dili ikamatay. So dunay sala nga dili ikamatay. Pero unsa gipasabot ana nga ang tanan mamatay man, Hebrew 9:27 yang gibasa na. Di ba dayon? Og dili kinahanglan apan adunay sala nga dili gayon mo sangpot sa kamatayon. Og dili na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini. So kanang nga impierno o nakadawat na sa kamatayon nga silot o impierno dili na yapo na. 17. Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Unsa may gipasabot anang sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, nga duna ang tanang tao mamatay man, balikan na kung basa ang Hebrew 9:27. Balikan na kung basa. Ya basahon ako nga impierno. 9:27. Unsa gipasabot atong ingon nga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, nga ang tanang tao mamatay man, kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa. Og tapos niya na ugman siya sa Dios. So unsa may gipasabot ni San Juan siyang giingon nga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Ang tubag mga igsoon ang impierno, kay ang impierno kamatayon usab nga mao ang gitawag ikaduhang kamatayon. Gipadayag 20:14. Unya mo ni gitaw unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw sa kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. So ang giingon sa 1:5-16-17 nga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, ang gipasabot sala nga dili makapa-impierno. Ug mao to ang iampo pa natong mga buhi. Lord, Ano? Sabay pangutanan ni Brad. Ikaw Brad, kung mamatay ka bon, apil ka sa among ampo. Ano ba? Kung mamatay ka ilubong magag sementeryo. Unya inigmisa sa pare dito mingon na pare. Kaloy Ginoo ang tanang kalag sa gilubong dito. Unya panglubong manig sementeryo, apil di kampo. Apil kampo. Ayaw mo palubong sementeryo, ano di mo mapil? Gasto niya sa laro kay ang kulong sa Diyos kay hugaw-hugawan. Ano pa utana Brad? Okay, sa pay gusto mo utana. Kinsa pay gusto mo? Ano kay utana bro? Kinsa pay gusto mo utana? Sila. Pabunyag na. Okay, balik kinsa pay gusto mo. So, pwede na lang bro, bisag kinsa mo utana. Speaker siya. Okay, kay kita yung utana. Tama. Okay. Ayaw. Okay. Kay kami na po yung utana din, bisig tinuod ay nila. So, basag yung Bible bro, tuon yun. Ayaw yung salit na lang. Ayaw mo kung gawin ang BPL mo po. Pero kasama sa batay na ba? Naman, 10 minutos ay pagdadayan. Limit kayo, gamay na ako sa inyo. Salamat kayo na already kinsa nga. Tepa. Pagay gala! Hey! Hello sa mo. Ay sa mong lakaw. Doon ay atong saksihan karon nga duha ka tao nga magkumbati silang duha, especially nga atong paminawon. Si Brad Boy o si Brad. Ay, ayos. Pagkumbati sila, gitagaan ako og gigayon humay. Oh. Kumanani 10 minutes sa man. Okay. 10 minutes. Oh. 10 minutes.
Sayang Ay, sa mo panlakaw ha? Ang gigamit ka bautismo sa mga apostoles, pangalan ni Kristo sumala, mabasa. Okay. Oh, paminaw ta ang iyang tema. Ang iyang tema ang pagbunyag, ang tinuod ng pagbunyag, paggamit sa ngalan ni Jesucristo, sumala sa Biblia. Okay. Larga! Mayo kayong hapon sa tanan nga niya dinhi ginaot ko nga ang Dios magabukas sa atong mga espirituhanon nga mga mata aron nga atong makita ang nakatala kung unsay nahimo sa pagpanangyaw sa mga apostoles sa ilang pagpanangyaw ug unsa gyud ang ilang gigamit nga pangalan diha sa bautismo. Kay nagtuo ko mga igsoon nga pipila nato ka mga kaigsunan diri wa pag imong kadawat sa bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Pero kung imong tanawon ang buhat sa mga apostol kini gitawag og Acts of the Apostle, naa diri tanan ang mga nahitabo sa ilang pagpanangyaw mahitungod sa Great Commission. Kay ang Mateo 28:19 ato nang siyang basahon una maigsoon kuhaon nato dito ang gipasabot sa maong libro. Tanawa ra ko ninyo maigsoon atong eksamino ni. Mo ni ang sugo sa atong Ginoong Kristo. Busa pang lakaw kamo og imo inyong tinunan ng tibok kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan. Kumiin kag sa ngalan na ay gitudlo nga specific nga dili daghang ngalan kundi specific singular nga pangalan ang ipangita. Unsa ibautismo? Ngalan sa Amahan. Unsa ibautismo? Ngalan sa Anak. Unsa ibautismo? Ngalan sa Espiritu Santo. Ang ngalan mo gipangita. For example, maghimo ko example maigsoon. Ako amahan ko. Sa di pa ko amahan sa una, anak bata ko, ako ngalan nitoy na. Sa dihang naminyo ko, wa mahimong amahan na akong ngalan amahan, kundi nitoy gyapon. Wa mausap. Wala mo sa akong ngalan. Sino amahan? Mayo ka, for example, gingon ikon nga kasi nga si mo amahan. Dili ba ingon ako nga ngalan sa akong amahan? Ang ipangita rin sa Mateo 28:19 ngalan. Ngalan ang ipangita. Kanang amahan di man na. Kung ato ka sa English, kung nag-eskwela mo kita din, nakagimit ako, di mo ko tasogrado. Dunay proper name o dunay common name. Kung amahan gani, dati sa common name lang siya, father. Pag mayo ka Pedro, a proper name, mo na gusto nga ngalan. Para makuha na to ang punto mo ito. Kay ngalan man, ang ipangita dire nga ibautismo. Atong pangitaon kung kisay ngalan sa amahan o kisay ngalan sa anak. Para makuha na to ang specific kung tama ba ang mga apostoles sa paggamit nila sa bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Makuha na to dito sa punto. Okay, kay ngalan man ang ipangita. Ang amahan di na ngalan, doon na may proper name jud ana. Kay pareha may amahan. Kung tawagon may amahan mo, lingi gyud ka amahan man me. Kung may siya Ramon, di sira mo ray mo lingi, sira mo ray gitawag. Pero tawagon may amahan, duha kini mo lingi. So gipangita ang pangalan. Ano sa bautismo? Sayop pa mga apostoles, dili oy. Susihan ninyo ang buhat mga igsoon. Kung nasayop si Pedro, labi na claim na to mo na atong unang papa, kitang anak itong tuman sa giwali sa atong amahan mo kuno na, claim na ninyo, claim ninyo muna yung papa, yung sunda, na siguro magduda na ko. Mane, arita sa buhat, Kapitulo 2, mga igsoon. Kani mga tawhan, nanunutan naman ni Pedro. Kunya si Pedro di masayop, adto kay sa chapter 2, mga igsoon, sa 4 pa lang, nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakadawat sila sa Espiritu Santo, di na sila masayop. Di na masayop. Kaya kung masayop man sila mga igsoon, magduda ko nga kili ito Espiritu Santo, kay Espiritu Santo gani mutudlo na sa di madawat yung Espiritu Santo mo ni mutudlo sa tibuok, dili lang kamaturan ko, tibuok kamaturan. Kumabot ang Espiritu kamaturan. Okay. Karon ato nang atuon mga igsoon ang buhat Kapitulo 2:37-38. Kay kini mga igsoon dili man ni among pagtulunan, iya man sa Biblia man isag na sa inyong Biblia, basahan ninyo.
Munang atong kung say atong pabor say di man ato basahon labi na murag dili ta ang atong doktrina wa ta magtudlo di nato ni ginabasa na neglect nato ni siya. Pero tanawa ang mga apostoles. Oh. 37 mga igsoon. Og sa ilang pagkaduog niini gisakitan sila silang kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Kinsa? Silang gisakitan sila silang kasing-kasing nangutanan sila kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Aditong tanang mga apostoles. 12 ka mga apostoles na dito. Muna nangutan na siya unsa may among pagabuhaton. So ang tubag ni Pedro, mao ni tubag ni Pedro. Nakadawat sa Espiritu si Pedro, nagtukong digi sa masayop. Gusto si Pedro. Karon. Og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo. Og magbabautismo ang matawag sa kanyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Og madawat ninyo ang gasang Espiritu Santo. Kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuwa sa layo sa matagusan nga pagkatawgon sa Ginoo atong Ginoo nga Dios. Og sa daghang pang mapulong siya naghimo pagpanghimatod kanila. Miagda nga nagingon. Luwasan ninyo ang inyong kagalang gikan sa supay nga kaliwatan ug unya nawa sa 41. Og unya gibautismuhan kadtong misagop siyang pulong ug niadtong adlaw may 3,000 katao nga nahidlugang kanila. So ang katong na 3,000 nga nabautismuhan nahidlugang kanila sa tubangan to sa mga apostoles. Mao ni siya mga igsoon nga ang bautismo sa mga apostoles mo'y katumanan sa Mateo 28:19. Si Pedro ra ba? Dili. Napagilain mga igsoon. 3 minutos. Okay. Magbasa na lang ko din na igsoon murag. Sa 19 sa 18 ta. Ang 18 na igsoon nag-ingon. Sa 8 nag-ingon. Apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipe. Si Filipe na po ni dinay si Pedro as Filipe. Sa pagmantala niya sa mayong balita may tungod sa gingharian sa Dios og sa ngalan ni Jesucristo atrawa og sa nagpamautis sila nga mga lalaki og mga babae og bisan gani si Simon nga mituo og nagpabautismo human og nagpabilin sa kang Filipe og siya naninguha natingala og ginahibulong sa pagkita niya nga ang dakong mga milagro nga nangahimo pinagi kanilang mga apostoles ug unya sa paggunog sa mga apostoles diha sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios ug ilang gipatuan si Pedro ug si Juan ug sa isailan ng pagyabot nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo kay wala pa man kanila ihingkong saran niini sila igopan lamang nabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kung imo tanawon na igsoon ang mga apostoles uniform ang ilang gigamit nga bautismo. Ngano man kay ang bautismo ni Felipe ug ni Pedro puro ngalan ni Jesucristo. Walong wa man lang gamita ang Mateo 28:19 kay nasabot nila nga ang gipangita dito ang ibautismo ngalan. Ngalan. Okay. Nganon diri sa 19:5 maigsoon. Barling. Okay. Kung sa ilang pagdungni sila gibautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sa diha naminaw sila ni Pablo mga igsoon. Sila gibautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Okay. Unang pangutana. Ikaw ni Bukay ko na. Ako na. Ako last muna na. Sige, ikaw. Sige, kamusay una. Ang tema, ang bunyag, Pwede ka kusay nga tinuod nga bunyag sa ngalan ni Jesus. Muna tinuod daw nga pagbunyag. Shout out lang sa tanan, di na ako mabasa sa taksa. Halag ito sulod, iwisik-wisik, itsas nagat, sa ngalan ni Jesus. Una mo tana.
Ano? Ha? Oh, kalay man ta. Oh, sige. Malasim mo ang istorya, Brad. Kaningon maka sa Mateo 28, Mateo na nakakita Brad na sinabi na para maklaro Mateo 19 na ang pagbunyag dagko ra mo pasabot wala mo tangkuan Wala na nabot ang tema niya ang tinuod nga bunyag Sa ngalan ni Jesus. sa ngalan ni Jesus. Dili sa ngalan samahan sa anak. Kay ulahi ko mangutana, kinsa pa mangutana diya. Kay mangutana. Arnold daw. Si Arnold daw, kay mo-attack si Arnold. Paano mo kay time na nini? Mangutana kay ako yung mangutana last. Oo. Okay. Sa reality, ang mga apostoles. Sa reality ang mga apostoles. Namunyag ba sa ngalan ni Jesus? Dili asa. Aktual. Aktual. Humana gani, humana. Asa, After na ba? After. ang pagutana niya, Actual, dili kay actual. ang pagutana niya, namunyag ba? Ba ang mga apostoles Ang mga apostoles. Sa actual. sa ngalan ni Jesus. Oh, sa ngalan ni Jesus, namunyag ba? Namunyag wala. Yes or no na? Oh, yes. Figurative question. Oh, yes or no na? Namunyag o wala? Di ba? Okay. Yes or tumaga siya. Yes or no? Ikaw man, pwede ka mag-explain. Ama ko kay na sa Hindi mo pangutan ha. Yes, namunyag. Asa ba? Ha? Nay na bunyagan. Namunyag. Okay, namunyag. Natres nila. Record din ang wa diha mo bunyag eh. Kay namunyag man. Asa na to mabasa diha sa Biblia nga namunyag ang mga apostoles sa aktual sa ngalan ni Jesus. Okay, so nindot. Okay. Atong basahon lang ni. Muna kung tubag ha. Aktual na, aktual. So Mahuman ba din ni Goy aktual? Ma-record ba din ni Goy aktual? Ano ini aktual? Aktual gilagay. Aktual man ni. Aktual gilagay. Aktual ni oy. Na ba din moingon nga humana nya wa pa? Oo, tawa ha. Aktual. Tawa ha. Muna kung tubag na gini bears ane. Tanawa daw na ba aktual diha? Basta lang. Di man pwede nga ma-record ni Goy aktual ni. Ay, basta lang. Okay. basa kay along sabton. Og tinuod ba na nga akto na? Namunyag ang mga apostoles sa aktual. Okay. Okay ha? Ah. 41. Unya gibautisman kadto, ha? Tawa? Istorya na. Palawar naman ni dire. Basa daw sa Biblia, pareha ba tang Biblia? Tawa? After man ni siya. After dili Naman na ba? No, Dili na. labutismo na gani. Ay say. Okay. Dili na kuan. Aktual ba present tense? Okay. Paminawa. Present tense akong gitingan niya. Paminawa. Dili kay future tense. Past tense. Dili kay past tense kani adto Pre, ay paminawa. Paminawa sabta nga akong itubag nimo ha. Sabta. Arnold. Paminawa. Arnold. Bro, bro. Den ayaw sa tingog. Ayaw sa tingog. Nawa. Paminawa. 41. Namoy Biblia sundan ninyo ngayon basta mailad mo. Sige. Nawa. Sa text daw buhat. buhat. 2:41. 2:41. Katawa siya. Relax na bro. Relax na bro, relax lang. Salamat. Kaya niya, nakatawa siya, niuyon din siya. Tanawa ang sentence, ang pagkasulti, ane. Oo, na. O kunya, gibautismuhan kadto. Kadto ha? Ha? Tawa? Unya, gibautismuhan katong misagop sa pulong. Gibautismuhan, gibautisman katong misagop po'y gibautisman mo ning dunay 3,000 nga nahidugang nila. Umana. Aktual ba na o past tense? Past tense na. Naagi na gani na record gani. Aktual lagi ako. Aktual ako ipakita dili kay past tense. Tarawar ko basaw na ako basa. Kaya mo ganito, aktual ako ipakita. Ay ang iba sa past tense. Dahil ka muna. Basahan ta karon. Paminawar ko ni si. Basahan ta karon. From kag di ka buram ka. So kinsa may buhat na? Aktual naman yan ang mga putulis. Past tense naman yan. Talawar ako ni pagkasulti panawar ako. Ha? Past tense na. Tawa. Another question. Oo niya gibautisman kato. Kato ba ang katong dawag isagop? Gibautisman. Past tense lagi na. Humana gani na human. Aktual ako ipakita. Mr. Moderator. Aktual na wakan ka dito humana man eh. Humana man na. Oh, nabay ko na. Nabay aktual mo humana. Ang iyang ipakita daw aktual. Aktual. Humana na. Ang iyang ako say. Ang iyang gipangita. Bro, Brad, ang gipangita niya kanang miingon ba? Ako nagbunyag nimo sa ngalan ni Jesus. Wala man ta diha. Wala lagi na. Wala lagi.
Wala din mabasa. Pero din na, Another wala question. siya. Tapos na. Another question. Tapos ayaw tong wala pa. Another, alay na mo. Kayo wala, ako'y mangutana. Sige, ikaw na mo. So ako'y mangutana bro. Salamat lang. Question. Brad Husol. Kinsa gid ay ang nagsugo nga bunyagan ang tao? Ang kasugo. Balik ko ang okay. Kinsay nagsugo nga bautismuhan o bunyagan ang tao? Great Commission na si Kristo nagsugo. Unsay ang gisulti panahon sa pagpamunyag? Ano siya, bautismuhan sila sa ngalan. Ngalan sa mga... Basaha sa Bible. Naragan, ikiba, basahan ako ha. Basaha sa Bible giyon sa pagsulti ni Lord Jesus sa iyang pagsugo nga bunyagan ang tanang tao. Atong Ay klaro na to, unsa na to pagbunyag? Atong tabangag sabot ha. Basa, na moingon na po siyang sabton. Yan, litra po Atong litra tabangag na sabot niya. kay basin nagwa mo ninyo masabtin eh. Sige. Tapos na nakasabot gyud Ang ani. question, Oh. unsay gisulti ni Lord Jesus sa iyang pagsugo nga bunyagan ang tao? Basaha. Okay. Arita ha, siguro na po sa uno ha. Kanay mo ni ang tibok nga ito. Busa panglakaw kamo ug himoa. Busa panglakaw kamo ug himoa ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Sa pagpamautismo kinda sa ngalan. Bautismo sa ngalan sa amahan. Oh, Bautismo sa ngalan sa anak, sa ngalan sa anak. Oh, kasi nga sa Espiritu Santo. oh, tulo lang. Ayaw sa may pangutana. So, Ang pangutana nimo, gibasa okay. ko. Di pa ni sayo. So ang gingon ni Lord Jesus ako masaman din eh. San Mateo 28:19. O tanaw. Ano maklaro na Ang to? ngalan, ang ngalan ni Okay. ipakita. Kaya isa ha. Basahan sa niya. Ay ako mo tubaga na ron. Okay. So unsay gisulti ni Lord Jesus sa iyang pagsugo sa iyang simbahan nga mamautismo o mamunyag? Niya na. Ngalan magpakita. Busa panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan o himuha sila nga akong mga tinunan. Og bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Mao man lagi nay gamiton pagbunyag. Ano mo ingon man kag sa ngalan Okay. ng Jesus? Sumali ka. Ang apostoles, kunawa, ang buhat ka nagbasa ng buhat. Wa sila mo gamit sa aman anak. Kano man gisabot nila ang Buhat. sugot. Sila gisugo dili Ay, kita. ako na mo explain na. So, ug wala na mo tana, ako na mo balik mo bako aron sila mo tanan ako. Ribatal ka. Okay, okay. Kay mo ribatal ko. Oh, wala kailan pangutana. Okay. Kung sayo pa mga apostoles sa ilang pagbautismo, Mga apostoles tama, ikaw mo'y mali. Ito ba ang apostoles gusto ilang gigamit ng bautismo? Pusto. Ah, Ikaw mo'y mali. Pusto kay sa ngalan samahan sa anak. Okay. Ikaw pangutana ko Oo, sa mga imo. pangutana. Larga pangutana ron ha. Mga igsoon, wala na kumudugang o pangutana. Kayo useless magayo mangutana gyapon ta niya wala siya klaro explanation mali gyapon. Now, unsay gigamit nila ang buhat 19:5 size. Unsa may gipasabot dinhi? Pero before that, balikan ako basa nga si Lord Jesus mo'y naghatag sa mando nga bunyagan ang tanang tao ug unsaon pagbunyag maune. San Mateo 28:19. Mo ni sundo na to, di kay magbuhat-buotan og bautismo nga dili mao ang order ni Lord Jesus. Unsay giingon? Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao ni ang sugo ni Lord Jesus. So mao ni ang gamiton sa pagpabunyag. Kung magbasa ta kasaysayan sa Christian religion, mao ni gigamit nila sa pagpabunyag. Nganong wala man, nganong sayop man ang Pentecostal silang pagingon nga sa ngalan ni Jesus. Mga igsoon, kung ato ning tukion, bunyagi sila sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo, gamito na to ang ilang panabot, mangutana pa taon sa ngalan samahan. Mangutana taon sa ngalan ni Lord Jesus nga ang Jesus, kaya ang Jesus ngalan naman na. Mangutana po taon sa ngalan sa Holy Spirit. Kung sa may ngalan sa Holy Spirit, kung ang ilang una-una atong sundon, nga bunyagan sa ngalan sa Espiritu Santo. So mangutana na sa kagot sa ngalan sa Holy Spirit. Sumali ang ilang pagsabot sa buhat 9:5, yun sa mandayin diri pagsulti. Ang giingon din ni 19:5 brother ha. Ang giingon din ni pabunyag mo sa ngalan. Dili ni actual baptism nga ako nagbunyag kaninyo sa ngalan ni Jesus, wala say-say ni. Ang giingon sa ngalan ni Jesus nga naman kay si Lord Jesus man ang nagsugo nga bunyagan, mo nang migamit sila sa authority nga mao ang sugo ni Lord Jesus. Authority ni. Giingon din ha. Sa size sa diyang napagipake sa pagkadungog nila gibunyagan sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Bunyagan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang Hesus ngalan naman na daan. Pero anong giingon sa ngalan ni Ginoong Hesus? Mangutana pa dahil taon sa ngalan ni Hesus. Ang ipasabot din sa ngalan ni Hesus, Ginoong Hesus,
authority nga pabunyag mo kay sugo ni Lord Jesus. Panasa mo na ang pulis, mudakop ang pulis, moingon ang pulis. Sa ngalan sa balaod, ampo na lang. Mangutana pa di kasi unsa di ngalan sa balaod, makawinong magtrabaho. Ang ipasabot din ay sa ngalan ni Lord Jesus, authority kay siya maoy nagsugo. Dili kay sa ngalan ni Jesus. Kay wala kay moingon kay sa ngalan ni Jesus, ang Jesus ngalan na nadaan. Nya anong giingon pag ngalan ni Jesus? Nya moingon ang atong yapong puno nila na sa ngalan sa Holy Spirit. Mangutahan na pa dahil kayo sa ngalan, mangutahan na pa dahil na sila kung sa ngalan sa Holy Spirit. Kung sa may ngalan sa Holy Spirit, nawa pa dahil si Montes Bible. Muna si Charles Fox Parham, na founder sa Pentecostal, mini to siya nga magtutudlo. Salamat. Ang mga pastor, mini sa sikta, sorry ha, careful sa akong gisulti ha, pastor o ministro sa mga sikta, mini na, anong gingon akong sikta? Kaya mga pare, pastor po na sila. Kaya ang pagka-pastor, buluhato na sa pare. Kaya ang word pastor sa English, shepherd, sa Binisaya, magbalantay. Ang pagka-magbalantay sa katawan sa Diyos, naa sa mga pare. Muna ang pare, usa sila buluhato mo ang pagka-pastor. Now, so, pag yung pastor sa lain sikta, mini na nga magtutudlo, kinsa na magula si Parham? Ano mo tuo man kaniya? Nga Katoliko man ang iyang pamilya, miyawa sa Katoliko. So, ayaw mo padalaan ng Amerikano. Kaya kung wala mo abot ang mga Katoliko sa Amerika 1450, why Christian sa Amerika? Kinsa yung unang miabot sa Amerika? Ano makristyanize ang Amerika? Christopher Columbus. Kinsa man siya? Spanish. Mo'y nag-discover pag yun sa Amerika. Katoliko. So ayaw mo padala ng Parham kay Katoliko mo'y nag-Christianize sa Amerika. So mali ng mali ng imong nahibawaan nga sa ngalan ni Jesus kay gipasabotan na authority. Pero mangutana, adili mali ang Biblia, ang imo lang pagsabot. Sa may labot ni Mos Biblia, gagawas nga mini ng iyong pundok. Pwede mo tanong lang? Pwede. Ako pa ganito. Kinsa man nagmumna brad sa pangalang Iglesia Katolika? Ang nagngalan sa simbahan o Katolika, si San Ignacio na itong tuig 107. Gisulti biya na sa inyong debate na si Palma. Alam mo, tinuod na giniwa kasi Iglesia nagmumna Iglesia Katolika. Uy, kinsa man si Ignacio, sakop siya sa Christian religion. Obispo siya sa Antioquia. Obispo siya sa Antioquia, sa Christian religion. Nagmumna sa isa sa pangalang Iglesia Katolika. Si San Ignacio. Wala wa sa Biblia. Unya yung kamula si San Ignacio di ay si San Ignacio na din siya. Si San Ignacio, tinunana ni San Juan magbubunyag. Si San Juan magbubunyag, apostol. Iyan ang tinunan si San Ignacio. Nahimo siyang ikatulong obispo sa Antioquia. Nya, kwestiyono ni mo siya. Kwestiyono ni mo siya. Nya si Felix Manalo, imong pamuran. Na Pilipino lang. Saan yung pagunahon na? Alin yung tinuod? Ang Christian religion mo ang Catholic Church, dili ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Iglesia na tinuod? Kinsa man ka musumpag ni San Ignacio nga obispo man siya sa Christian religion? Ikaw kinsa man ka? Ha? Tao Nya ikaw di ka tao. Si Manalo di na tao. ang giwali ni Manalo nga sa gito ko di gusto. Ang Biblia masa. Dangaron ko lang sa Bible. Kaya ato'y saysay. Ato'y saysay ha. Ako sa sayo, pumunta ko. Say ko. Pumunta ko. Okay, kaya siya sila pa yung mutana. Wala nang Eh, gato. Tawag ka Brad, tawag ka. Gato, mutana ka Brad. Salamat kayo. Ay, sorry bro, nay nakaschedule bro. Ah, Siya, mo pamit ka bro. Okay, what narabay kayo? Ay, nya kani pagpangutano pa ko din. Hindi pwede na po pumunta na kayo. Hindi na po ipamugos ng ako ang ipasato. Red boy. So di na. So di Inyo lang time, bro. Salamat bro, sorry po. Ayaw pa dala di Parham kay. Dagan salamat, bro. Salamat bro. Salamat bro. Ay, Bagay. Walang time. Hindi sama na lang trabaho sa Diyos. Para dali makita ba? Dali makita. Red. Ato sa pabidao na kumbati. Pintalan. Oh, mga bultanan. Karon niabot na. Atong Domingo nagbayag ko din gisupak. Tukay di supak siya hapon naman kayo ginalako karong Domingo. Supak ka na ipahayag. Aron pagsupak sa ako ang ipahayag. O Dre, tindom na Dre, supak ka ng ipahayag na ako itong Domingo. Siya. Oh. Mental block. Bay. Dina, mental block. Pildi, mental block ko kating. Ha? Mental block.
Pasagin lang yan, niungot ko niya ito Ibalik daw ko, no? Bay, pasagin lang yan, iungot Pero may na magsagot, ka. Ha? Gusto man niya, kaya nalimot siya, ibalik na ko. So ibalik na ko. Pero bungkagag yun. Ha? Mental block ka rin, mental block. Mupahayag ka, pag human akong pahayag, mangutan na ka. Pag human akong panubag, pila ka minuto, mutindo ka, bungkago ni mo akong ipahayag. Ha? Okay, usman ako. Ang ipahayag na ko sa iya, ha? Kaya ang istorya ko nila niyan eh, nga ang mga santos daw nga nung ludhan, tahon, ha? Tinuod na. Tayo na. Ano man? Paano ka Oh. santo si Kluda na? Ang mga santos dili na Diyos. Unsa kong ipahayag dre? Ang Diyos, kung mag-ampo mi sa Diyos, lain ang tawag ana. Gitawag ka na og adorasyon. Dito sa Diyos na. Apan ang sa mga santos nga amo ka nang gitahod, mao ka nang gitawag og binirasyon. Unsa man binirasyon? Pag-ampo na sa mga santos sa pasabot, nangayo mi tabang sa mga santos. Oh, ato na si Teol. Ay ipit na nay kuan kanay ayaw pagpangutana dito mayor. Security, Katuon ayaw ba ka security. Pasundol ba ka? mo 50,000 mo tos Ginoo, mga kagtabangan sa mga santos. Oh, mao ka na ang binirasyon. Ang binirasyon na bahin sa duha. Unsa man? Adunay dulya o ano'y hyperdulya? Unsa man ang dulya? Ubos nga pagtahod ni. Paminaw, Ano man? hindi ka kapangutan. Alang ni sa mga santos. Siya ni Kristo hawa niya, kung sa kaminaw na. Oh. Imo mo na sa Kaya nagampo, ang tulog kay galang yo, kung sa gingon. Ato asyog kay syog, magampo alang kaninyo, syog akong pamasiyon. Muapit yung tasa, pinili. Sabi kong trogo, nagampo na po Cornelio. Kung saan pag-ingos angel, Cornelio, nakita sa Diyos yung pagkatago, lumog yung paggampo. Ato si Pedro, wag yan mo ingon nga, oy, diretso ka sa langit. Muagi kita pinili. Oh. Kung napay isa, hyperdulya. Kung saan hyperdulya? Kang Birhen Maria na. Ganong hyperdulya siya. Tungod kay siya, ang taas ng mga santos. Siya ang nagpakatao sa Diyos. Ganang tahimod tao. Oh. Mao ka na akong ipahayag, re. Yan, naminaw ka. Nagpasabasa naman kanina. Wala man ni Santa Maria sa ila. Si Maria raman ang malidyang puto niya, oh. Mao ka na nagingon ako. Nga ang pag-ampo ngadto sa Diyos, di tayo nag-adorasyon. Pag-ampo dito sa Diyos. O ano na yung gitawag og binirasyon, ngadto sa mga santos. Ano yung dulya o hyperdulya. Mao ka na. Kaya kanutana. Kaya giriwain naman niya ang iyang pamahayag. Pass out na naman ni, kaya paggaw na ni. Ay, ayan na lang na pagpuntan na bro, luoy man kayo. Oh. Ano, surrender ka. Ang tinuran ni mental block. Pasagin lang yan. Ayaw ka niyo. Wala, sa ato ka, surrender na. Di ba naman mo na siya ka lang makaon. Mental block lagi mental block. Kasabot na ba na? Tira ba daw? Palawan. Yara. Oh. Kamilaw, mga kaisulan. Intro ka rin na. Masukot ka. Kamilaw. Sa'yo pa rin mo. Bago siya payag. Nasa intro. Surrender siya. Ano naman? Di man sa kabungkag na adorasyon, binirasyon, dulyaw, hyperdulya, di dyan sa kabungkag. Sabot yung mamamimit. Maria. Oh, kalian tuwan na Maria. Aram na mga bibig ka niyo. Nawara, bida. Klaro na kayo. Laro na kayo. Ha? Sunod na siya, sunod. Klaro na kayo. Pag gusto mo, maraming dahilan mag-ayaw, maraming dahilan. Wala. Extend unta. Wa man sa mga extend. Dili. Ako lagi ko ano, kaya ako balik kong talan, taas na Ini tayo. gisabutan ni atong Domingo. Naranggit sila sa kuha, taga-ata mo gigayon sa inyong gusto. Ngano na pa ka magagawa man na ni mo i-reserve ang yung tingin para karon. Oh, wala. Wala. Wala na. Wala na ka. Eh bro, salamat po. Sasada po na yun, ayun, sasada po pina. Ayun, sasada, taghimang sa, ano lang pakyason. Ay, pagkakaw. Alam mo gani. Pero ang pangutan, lagi ganun iso ko. Yan iwan ka kag-extend. Pagabot karon sa pag-open mo sa nabok. Pastilan. Ngayon po dito, lagi mo ka. Kung man na lang sunod, kaya napagaw ko. Karoon naman. Kapil lang. Kapil lang. Hindi na ako pagawa ka.